Ang sunod, ang tong igsoong Katoliko, maampuon kaayo, tagalipata. Sige, Rosario. Ingon siya, lakas kay ko nimo. Asa atong Ginoo? Jesus, ikaw na gyud. Kay balo ko imo ko luwason. Grabe kay kumudag ampo, tagalipata biya ko. Na taga-adlaw ko. Salig kay ko nimo. Dayat! 25,000 feet. Psst! Kalma na kay siya. Ay kabalaka, ari tas tunga-tunga. 20,000 feet. Lutaw-lutaw. 10,000 feet. Kulbaan na siya. Jesus! Ano? Jesus! Tuwa man. Kung sa iyang gihimo, Buddha, Buddha, Buddha! Ala, ala, ala! Noon ako nahinumduman kabahin sa pagtuo sa Dios. Istorya nga ako na ning na-share kaninyo. Usa ka grupo, tulo ka buok manugbarkada. The best friends, lain-lain og mga relihiyon. Ang usa Buddhist, ang usa Islam, ang usa katong igsoong Katoliko. Best friends, pangambugay sila. Kay puro man ni sila mga relihiyoso kaayo sa ilahang religion. Pahambugay sila, ako maoy suod sa Ginoo. Kung unsa man na inyong Ginoo, ako po'y labaw sa amo. Unsa sa sabot nila, sige, tan-aw na to kung kinsa juy mas suod sa Ginoo. Klarohon ta ni. Ang ilang sabot, manakay sila og eroplano. Unya, mangambak sila sa taas. Tan-awon ta kung kinsay luwason sa Ginoo. So, pick sila tulo. Kulpa na kayo, saka ng eroplano sa taas. 25,000 feet. Pwede na kang mulayag. Ala, kulba naguna ang Buddhist. Kinsa na ilang Ginoo? Buddha. Sus, dito nangandam na siya, Buddha, luwas sa intawon ko. 25,000 feet layag. Pag alayat niya, tsh, 20,000 feet. 10,000 feet, tunga-tunga. Ingon na siya, Buddha, Buddha, Buddha. Shhh. Nilutaw. Wow! Pakpak ang mga tao sa ubos. Amazing. Ang sunod, bida man ang Katoliko. Sunod ang Islam. Kinsa ilang Ginoo? Ilang Ginoo? Allah. Allah. Ampo na siya. 25,000 feet layat. 20,000 feet. Allah. 10,000 feet pa yung Allah, Allah. Lutaw. Wow. Pakpak. Ang sunod, ang tong igsoong Katoliko. Maampuon kaayo, tagalipata. Sige, Rosario. Ingon siya, lakas kay ko nimo. Asa atong Ginoo? Jesus, ikaw na gyud. Kay balo ko imo ko luwason. Grabe kay kumudag ampo, tagalipata biya ko. Na taga-adlaw ko. Salig kay ko nimo. Dayat! 25,000 feet. Psst! Kalma na kay siya. Ay kabalaka, ari tas tunga-tunga. 20,000 feet. Lutaw-lutaw. 10,000 feet. Kulbaan na siya. Jesus! Ano? Jesus! Tuwa man. Kung sa iyang gihimo, Buddha, Buddha, Buddha! Ala, ala, ala! Nausab. Ingon, lig-on. Ingon, lakas. Ngano mang magduha-duha? Gamay na lang kay nabilin. Usab man lagi. Ngano man na? Kana atong igsoong Katoliko, aw, it represents us. Kita kana. Kanang usahay alangani na gani, wala na. Baliskad, mausab ang atong paghigugma sa Dios. Atong inumduman, magkinaunsa sama sa atong Ginoo, ilansang sa krus, dili man na sayon. Ngano man hadlok man gud tang mamatay, no? Hadlok tang mamatay. Pero kita gitawag man diha sa bunyag, namatay kita uban niya. Ug mabanhaw kita uban niya.